Inom siya. Bawal na siya. Oh, ma'am. Paragay ni ma'am. Taga-asa mo na sila, ma'am. Taga-Claveria. Pila yung mga edad na? Mga batanon? Sige. Oh, sir, mga inom siya. Oh, inom siya. Sige, ma'am. Padulong naman diya, ma'am. On the way na. Sila ba? Guys, turaw. Oy! Inom mo. Lihati pa ano? Jun, wala kay Christmas, Jun. Yati na, saan ka man eh? May mga masa. Nakulbaan mo lagi mo. Inom mo, Daniel. Kung yung mga masa, huwag mga official. Inom raman na ginagmay sir kay para mawala lang among stress sir ba? Ba? Na-enjoy mo, sir. Isan na, dili ko hindi lagi. Gabiin na, oh. Gabi ni sir nga, adlawan man sir. Alam, mag-inom mo, sir, nga magmas. Launsa man ka sir. Kaya ka niyo, Dali. Bawal, ibang inom-inom. Ay, good sir. Huwag mo, sir. Lagi, magkuhan-kuhan dire. Pangdakon mo nun karon. Ay, dili man eh, sir. Sabot. Dili man eh, sir. Ano ramang yun eh, nag-inom-inom, ramang yun mi dire. Bawal. Sir, dili lagi sir. Mga sabat. Gahay gid mi gulo sir, gahay gid mi gulo. O, sir, gaya may gulo, sir. Ay, wala mo labot. Kung mga sabat sa mayor. Oy! Run. Salamat, wala gid ta nakitaan sib. Sib, wag gid na nila nakitaan ba? Kay gabi na tong dagan. Yawad na gid kayo sib. Asag. Pala ito. Buya to, ha. Bago. Nabuha ko cellphone. Uy, Dara! Karo na, katpan! Sir! Sir! Ila! Gusto ko pamusaan mo. Sir, dili lagi sir. Sabutan mo! Kulanta! Dili lagi magkasama sa iyo sir. I love you! Yo, what's up? Tabayanon Vines. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated mo susunod na mga Vines sa mga sunod na mga video. So, yo, shoutout day kang ang gagawa si Akina Julia. Oy, O si Linsay Galinda. Mga kasusi. Susi. G. Og shoutout tayo kay Junay Mabaro na din Bacabis tingab nga kung kangarit Ibores o Marian o Camplisi Monsanto Flores o ka Princess Stephen Ria Maurin magsayo abroad ha? Adorabdor Namasib sa pinakalasan Si Mary. Kani? GNPNG mo. So, o si shoutout day ka Andre Mano shoutout day sa shoutout day sa shoutout sa akong mama. O shoutout kay Madam Maria o sa akong uyab day nga si siya. Kadua na natin pa. Shoutout di Kulot Juan Sauri o kay Mary Joy Bakulanta. Eunice naman. Si Angel, Honor Vida, Ulinan, si Julina, Pagon, si Richard Joy Kabanigan. O shoutout day ko nga din gyapon niya ni balik-balik o si shoutout ko kag Winnet Marikla o kan GC Magang Albutra o Tangwen Abina o shoutout day sa akong mama o sa akong papa. At ang crush ko Ay! shout out sa akong mama, sa akong papa, sa akong ate, sa akong kuya, sa akong kuya. Guys, kung gusto mo nga magpahitog mga quick tempura, taga Claveria, kung taga Claveria mo. Dito, tapang, dopo.
Pangjo Foods. Pero tayo na guys. Please, Masarap. like, comment, share, Subscribe. subscribe.